So, may adlaw yung tanan guys no. Tan-awa ning ang video guys nga sa mga tawhana may gatukod sa mga lain-laing relihiyon nga tinukod og tao. Tan-awa yung video guys. Maayong adlaw kanaton tanan mga igsuon ko dihan ni Kristo, maayong adlaw kanaton tanan. Nakita ninyo mga kaigsuonan, mauni ang mga picture sa mga magtutukod sa tinihuan. Pamilyar ninyo na yung mga naunga? Atong unahon dinhi. Si Charles Dazi Russell maoy founder sa Jehovah Witnesses 1870 dito sa USA. 1870 tanawa ang nakabutang dinhi. Si Charles Dazi Russell, dili si Jesus Christ mo'y nagtukod sa Jehovah Witnesses, dili si Jehovah kundi si Charles Dazi Russell. Felix Manalo mo'y founder sa Iglesia ni Cristo 1914 dito sa Maynila. Kunya misunod dayon iyang anak si Iranio. Dayon ang iyahang misunod ni Iranio si Eduardo. Daro naong ni Felix Manalo mo'y founder sa Iglesia ni Cristo. Dili si Jesus Christ ang nagtukod sa Iglesia ni Cristo Manalo ha. Muna ayaw mo pailad aning mga tinuhuan karon nga nagdadaog Biblia. Kunuhay ang ilang simbahan ha ako nos Biblia, pero kung imo ding tun-an dili di si Jesus Christ ang nagtukod sa ilang simbahan kundi tao ra gyud sama nato. Muna ayaw gyud mo pagpasakop anang simbahan nga tinukod lag tao kay di gyud na makaluwas. Salmo 127:1 kawang lamang ang balay kung ang nagtukod tao. Ili Soriano founded dating daan 1980 dito sa Manila. Nawa mga kigsuonan naong ni Juan Ili Soriano. Napailain Joseph Smith Founders Baptist 1609. Tanawang naong ni Joseph Smith taas kay bungot 1609 natukod ang Baptist. Niya pailain si Joseph Smith mo'y founders Mormons or the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints 1820 din na natukod ang Mormons. Tanawang naong ni Joseph Smith. Niya pailain William Miller maoy original gyud sa original nga founder sa Seventh-day Adventist 1840 sa USA natukod William Miller. Tanawang naong ni William Miller. Napailain mga kigsuonan Martin Luther usa ka former nga Agustinian nga pari 1529 mo'y nagtukod anang protestante. Ang Roman Catholic kasi gatukod tanawa si Jesus Christ. Naong sa atong Ginoo pirting liguna Jesus Christ ang gatukod sa Roman Catholic Church 33 AD. Kunya doon na siya gipili si Peter mo'y unang Santo Papa. Amen. God bless. Mao to guys, mao to mga tawhana guys nga mao to gatukod sa mga laing relihiyon diri sa kalibutan niya. Ang tinukod sa atong Ginoong Kristo ang Roman Catholic yun, number 1 yun. Mao gito sa guys sa Bible nga Roman Catholic may gitukod sa Ginoong Kristo guys. Grabe kalig-on gid sa ato ang simbahan Anak kamo diya ayaw gid biyain ninyo ang atong simbahan kay tinukod na sa ato ang Ginoong Kristo.